Pila na kabok sa kalugay ka na? Upat dagko. Sa kabugway. Dito. Yung landong dapit may daghan. Oh. May pak. Ulod, pak sa ulod. Ulod. Buling sa kuan mau alanganin sa ulan. Gana ng lugas oh. Puti kaya mo kuan na iskoron lang. Kaya nga naputi mga itong ngani mo itong sa uwan ilang tirahan naputi oy. Daghan na no. Diya ka landong. Ang landong may daghan oy. Ang init may nasgay-sgayan. Oh, daghan na oh. Oh, dagko na eh. 40 naman ni kapinro no? 45 ni ron. Oh, daghan na. Ba ni gahi ipulot sa ning mga unani diri. Gahi ug magtingulan. Ting init. Yan pa hugaw lagi kay mau. Tagak na eh. Sanay na. Ay, mao na ayon na inyo. Mahalin pa na. Sarapod siya kabuok god na duha pa na akon na. Ini. Isa, duha. Yo bantayan basta maunani na naambun di side daw mukulo siya ba. Kana mo kuan kanang mapunduhan yang pikas kilid. Punduhan siya ba. Ugom siya ba? Sigay. Pero kaya di man sigay. Dako man yun. Kanan ni. Daghan. Kilid-kilid do. Ay daghan do. Dagko man diri kin. Dagko na kayong uban diri ho. Oh. Patkabok saka bugway. Limpyo ni ron ugma. Kani. Perminti man gud siya lang alangon sa una kay init man, di man kay katumog. Target mo pagka-spray. Hindi target mo kanila. Target ko na ng bunga ba, was naman. Sintinyalo, baga. Hanggang sulod. Sa sintinyalo, dagana no? Kanyayo, sintinyal. Ganyan siya.